Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw Sir K ug sa mga tigpaminawan diri sa inyong Bisaya Horror Channel. Tawagan lang ko sa pangalan nga Charis. 35 anyos na ko karon ug usa di ko ka staff sa usa ka kumpanya nga dili na lang nako hinganlan. Mipadala ko sa inyo og istorya. Kabahin kini sa amo ang kaagi nga nahitabo pila na katuig ang milabay. Adunay panghitabo nga gipakitaan mi didto sa dapit nga amo ang naadtuan kaniadto. Mausad kini ang rason ug kun ngano dili nami mag out of town kung mag-team building mi sa amo ang kumpanya. Sa ulahi po niining istorya, mahibawan raon niya ninyo kung ngano mas pilio na lang sa management nga anha na lang sa duol magpahigayon sa mga kalihukan kabahin sa trabaho. Ug aron ninyo hang masayran ang tanan, diri nako sugdan ang akong istorya. Anaaday ko'y manager Sir K nga itago lang nako sa pangalan nga Miss Vicky. Idaran na si Miss Vicky ug maayo sa gyud siya nga modala isip usa ka manager didto sa amoa nga department. Sa tinuod lang, daghan ang nakauyon kang Miss Vicky ug usa na gyud ko sa makapamatuod kay lahi gyud ang iyahang pagtratar kanamo. Giisip mi niya nga mga igsuon, barkada ug labaw sa tanan, mura gyud mi niya ka pamilya kun iyaha mi nga atimanon. Maong naatoy usa ka higayon nga adunay napuno sa amo ang department ug nagkandak dayon si Miss Vicky ug usa ka team building para kanamo. Plano niya nga mag out of town daw mi tibuok department kay naatol pud to nga holiday sa umaabot nga Lunes unya wala po'y trabaho. Ingon pa ni Miss Vicky nga mangadto daw mi sa vacation house nila nga bag-uhay lang gyud kuno niya nga nakuha. Excited pud ang tanan kay panigurado daghan kaayog pa event si Miss Vicky ug maghatag sad kini siya og mga pahalipay para kanamo nga iyahang mga staff. All set na ang tanan ug giaprubahan pud to sa amo ang general manager ang team building nga giorganize ni Miss Vicky. Paabot na lang mi sa weekend para makalarga na mi ug para masulit pud ang amo ang team building nga anaapoy dala nga laag. Niabot na to ang adlaw nga Sabado ug nag-abot naming tanan didto sa may gate sa amo ang trabahoan. Alas 4 to sa kadlawon ang call time kay medyo layo sa gyud daw ang lugar nga amo ang pagaadtuan ug pa ni Miss Vicky. Sa biyahe, natulog lang gyud ko ato kay gireserba na ko ang ako ang kusog para dili ko magluya inig kaabot na sa dapit. Padayon lang gyud to sa pagbiyahe hangtod sa nakahinanok na kong katulog ug gapaabot lang gyud ko nga maabot na mi ato sa amo ang destinasyon. Dihang naabot na mi sa lugar, medyo liblib po di ay nga to Sir K ug wala ko makahibalo kung asa to nga dapit ang amo ang naadtuan. Basta pag-abot namo, adunay mga kakahuyan ang mao nga dapit, unya ana ay usa ka elegante nga balay ang nagbarog taliwala sa dagkong kahoy. Pangkinaraan kining estilo ug matawag gid nako nga rest house o vacation house nga gipanag-iya sa mga dato o adunahan. Dihang anaa na gid mi sa balay, miingon pa si Miss Vicky nga maglibot-libot usa daw mi sa dapit kay mopahuway usa daw kuno siya. Excited pod ang tanan kay panigurado lingaw ang mahitabo ug daghan pang giandam nga activity si Miss Vicky nga gitagana para kanamong tanan. Ang uban sa amo ang mga kauban, milibot una ngadto sa dapit ug namangha pud sila sa lugar. Ako ato Sir K, galingkod lang gyud ko ato sa may terrace uban kang Miss Vicky unya nagistoryahanay mi kuyog pud sa uban pa nga mga staff. Didto, mihisgot si Miss Vicky nga ang property nga amo ang gianhian di ay kay bag-uhay lang gyud kini nga nabalik nila. Pasabot, bag-o lang kini nga nalukat kay gikan daw kini nga naprinda tungod sa pagkasakit sa papa ni Miss Vicky.
Sa wala pa daw mawala ang papa ni Miss Vicky, Sir Kay, mihabilin daw kini sa ilahang mga managing suon nga lukaton gyud daw dapat ang balay ug yuta kay para dili daw masayang ang iyahang gihaguan. Maong gaporsigi sa gyud ay si Miss Vicky nga tumanon ang gihabilin sa iyahang papa kay aduna daw kunoy mga higayon nga paramdaman siya sa iyahang papa o pakitaan sa daw siya. Kami nga namati sa istorya, murag ng limbawt amo ang mga balahibo kay makakita sa gyud ay kini si Miss Vicky ug mga espiritu o mga kalag nga mitaliwan na sa kalibutan. Mao daw kini ang kasagaran niya nga makita ug iyaha po daw kuno nga makasalamuha. Dili sad gusto si Miss Vicky nga mawili daw ang iyahang papa tungod kay lain na ang nakatag-iya sa ilahang property. Mao na nga nangita gyud og paagi ang ilahang pamilya nga mabalik sa ilaha ang yuta ug ang balay kay taod-taod na pud kini nga naprinda. Giisip gyud kini nga bahandi sa ilaha pud nga tibuok nga pamilya. Human sa amo ang panag-istorya, didto ana ay pasiunang activity si Miss Vicky nga gitagana niya para sa amo ang tanan. Hangtod sa nahuman na to ang maong activity, unya mamahuway usa daw mi kay ipadayon na lang ang ubang buhaton inig kaugma daw ni ana. Lipay kay mi ato, kay na-engage namo ang ubang mga katrabaho, unya nabuhat pud namo ang ginatawag nga teamwork sa kadaghanan. Hangtod sa nangaon nami, unya nagsalusalo mi sa amo ang magiandam nga mga pagkaon. Pag-una, okay ra kaayo ang amo ang gawi didto sa mao nga vacation na Sir Kay ug nalipay pud ko kay nakasulay ko sa pangkiniraan nga paagi. Ilabi na ang pagluto sa pugon, apil na ang pagkalos og tubig didto sa may tabay nila ni Miss Vicky. Daghan pa mig mga nabuhat nga wala maandi o gigamit karon sa kasamtangan. Didto ginako na kumpara ang kalahian sa kaniadto ug anaa pud sa pagkakaron. Pagdayo ng hapon, Sir Kay, nagkasinabot mi sa amo ang mga katrabaho nga mag-bonfire mi inig kagabi. Nananghid pud mi ato kang Miss Vicky para sugtan mi ug para pud ma-enjoy pud namo ang kagabion. Misugot ra pud si Miss Vicky apan miingon kini siya nga dili mi magpalabing paggabi kay anaa pay activity sa buntag. Mitando ra pud mi ato ug misaad nga matulog mi inig kahuman na sa tapok-tapok. Mga bandang alas 4 na sa hapon, dihang nanguha mi og mga laya nga kahoy nga gamiton namo para sa amo ang bonfire. Ang ako ang kauban nga si Billy, nagsuot-suot kini didto sa may likod nga bahin, unya nangita sad siyag mga kahoy nga para igsusugnod daw sa amo ang giplano nga bonfire. Sa likod, nakakita si Billy adto ug usa ka puno ang kahoy ug pong paniya, patay na daw kadto ang mao nga punuan kay wala na may dahon nga nanubo sa mga sanga. Mibalik si Billy sa agianan, unya nang huwam gidayon siya og sundang didto sa usa sa mga caretaker nila ni Miss Vicky. Nakakuha ra sad si Billy atong mga kahoy, unya gidala dayon kini niya sa dapit kun asa mi magbonfire sa gabi. Apan atong mga higayon na Sir Kay, natingala ko pag-ayo kay sa palibot, murag adunay galantaw sa amoa ug hilom lang kini nga nagpaniid. Dili ko ka-esplika kung unsa, pero anaa agi presensya sa nilalang ang anaa adto. Paminaw nako, anaay gaaligid ug dili lang kami ang anaa sa lugar. Gibaliwala na lang to nako, hangtod sa nangita na kog laing lingaw para mabaling ang akong hunahuna sa mga negatibo ug mga hadlok-hadlok. Human sa amo ang pagpangahoy, gaasikaso nami para sa amo ang kaunon ug nangandam na pud para sa gikinahanglan sa amo ang pagbonfire. Gapaabot lang gid mi nga mogabi ug nindot kaayo to sa pamati nga masaksihan ang paglubog sa adlaw. Lami pud sa pandungog, samtang naminaw sa tingog sa mga gangis ug ang probinsya nga pamati, dihang misugod na ang kilom-kilom. Bugnaw pud kaayong hangin ug mabati pud ang kapresko samtang ginamnam ang pagbuga niini. Dihang hamtong nga migabi na, nabuhat gyud namo ang panag-inistoryahanay samtang nag-atubang mi sa nagdilaab nga kalayo didto sa gawas. Ang uban, aduna di ay gidala nga ilimnon ug nagsugod na sila sa ilahang pagtagay samtang gakalingaw sad sila og kanta-kanta.
Ako ato si Billy ug uban sa amo ang mga kauban nakisabay didto sa tapok apan wala kaayo ko ato nga miinom. Kuyog-kuyog ra ko sa ilaha ug naminaw lang ko sa ilahang gipang tabi ug sa ilaha pud nga mga gipang istoryahan. Dihang milawom na ang kagabhion, ang uban sa amo ang mga kauban nanulod na dito sa kwarto nga gitagana ni Miss Vicky para kanamo. Si Miss Vicky pud atong higayon na abala sa daay siya sa sulod samtang nagprepara sa amo ang mga ipang activity ining kaugma. Samtang nagistoryahan ay mi, kalit lang aduna mi nadunggan nga kusog kaayo nga kalabog. Aksyog kabalaka kay kusog yun kaayo ang tingog sa pagkatagak, unya mi lagubo pa kini didto sa may ibabaw nga bahin sa atop. Ang uban sa amoa nang hadlok ato kay basin matagkan baron uon sa baka ang ana pud adto. Taod-taod, natingala naman lang mi kay murag ana ay tingog sa nilalang ang miangil na didto sa may ibabaw. Nakuyawan mi pag-ayo kay ang bonfire nga amo ang gituyukan, gipang bato kinig mga bato nga hastang dagkuar ba ang mga gipang labay. Nabungkag ito ang tapok sa kahoy ug napawong ang nagdilaab nga kalayo nga nagsigaon ta atong mga orasa. Nangalabay ang mga baga ug naalibwag mi atong tanan kay basin kami nasadunya ang malabayan sa mga bato. Dali mi nga mibarog ug nakiramdam mi sa palibot kay murag dili na mao ang amo ang mga namatikdan. Paminaw nako, aswang tingali kadto kay miangil naman sad kini sa pag-usab. Hingpit na gyud nga napawong ang bonfire circuit ug mitingog na sad ang tatong nilalang nga dali kaayo nakabalhin sa mga dagkong punuan sa kahoy. Gaambak-ambak pa kini ug abtik kaayog lupad, kilas ug paspas sad kaayo kinig linihukan. Alerto pod amo ang mga mata kay buot unsa unya higayuna muasdang unya kinig kalit paingon kanamo. Medyo nakabati na kog kahadlok kay unang higayon sad gyud nako nga nakahimamat kog ingon ato sa palibot. Si Billy sa datong higayuna Sir Kay, gawarawara na diay kini sa iyang hinulman nga sundang, unya gibalikas kini ag pag-ayo ang nilalang nga anaa sa ibabaw. Daghanag na istorya si Billy, kay nahubog naman diay kini unya galagot sad kuno siya kay kun nganong gipanghadlok daw mi unya gipalong pud ang hinimo nga bonfire. Ung panibili, wala daw siya mahadlok atong anaa sa atop ug gihanggat patunyag linubaay ang nilalang nga anaa adto. Nag-inisog pagid si Billy, bisan wala na siya sa posisyon kay nagwandag-wandag naman kini tungod sa iyahang kahubog. Taod-taod, natumbalag kalit si Billy sa iyahang gibarugan ug dali dayon kini siyang giadto kay basin madagit unya sa gituohang aswang. Maay na lang gali, kay nakuha rasad siya sa amo ang mga kauban, unya gibayungan dayon si Billy paingon na ngadto sa sulod sa kwarto. Didto, gipapahuway na si Billy kay lango na kini sa ilim nung makahubog ug nagsigi na sad kini sa pagyaw-yaw. Human ato Sir Kay, wala na mi mobalik sa pagawas, unya nawala na sadto ang nilalang nga miparamdam kanamo. Siguro, wala kini na daw-dawng biktimahon kay nakasulod naman mi tanan didto sa vacation house nila ni Miss Vicky. Gustuhon unta namo nga mag-report ka Miss Vicky apan nahibaw-an pud namo nga natulog na di ay siya kay namawong naman ang sala nila. Nagpaniid gihapon ko ato ug naagi hapoy gibating kabalaka kay na-timing pod nga duol ko sa bintana nakahigda. Halos magmata-mata ko tungod sa ako ang kalisang kabahin sa maong nilalang nga nagparamdam didto sa gawas. Dihang pagkabuntag na, human sa pagpamahaw, gikumusta pa mi ni Miss Vicky kabahin sa amo ang pagstay diri daw sa ilahang vacation house. Naglingi ay pamiato, unya nagpakaaron ingnon lang nga murag wala lay nahitabo pagkagabi. Gipilit na mo atong buntaga nga maokey ra ang tanan ug gibaliwala lang to ang nilalang nga nakasalamuha gabi. Maay na lang gali, nindot ra pud ang timpo atong buntaga ug nakapadayon nami sa amo nga mga activity. Samtang nagdula mi ato, dakong katingala sa tanan kay si Billy, nadunggan naman lang namo nga nagpiait didto sa may likuran. Nakuyawan mi ato,
Kay mo aksyon naglakaw-lakaw si Billy nga murag wala na sa iyahang kaugalingon. Abi gyud na kog na okay na to si Billy kay misabay pa man kinig kaon dihang namahaw mi ni anang pagkabuntag. Pero katong didto na siya sa may likod, mura na hinuon siyag nalisuan kay aksyonan naman niyag parok ang iyahang ulo, unya mura kining mabuang tungod daw sa kasakit sa iyahang nabati. Tungod sa nahitabo, nahunong gyud ang amuang activity ug dali nga gidala si Billy didto sa haduol nga hospital. Ipa-check up siya ni Miss Vicky kay murag dili na daw normal ang mga nakita ug mga gipanglihok ni Billy. Gisiguro sa gyud ni Miss Vicky ang kapakanan sa tanan kay lisod pod nga ana ay bating mahitabo samtang ana ami sa puder sa kumpanya. Dali nga gipasakay si Billy sa van, sabay larga na dayon paingon na ngadto sa tambalanan. Sa hospital, natingala daw si Billy kay adunay nagsigi og sunod-sunod niya nga usa ka tawo didto sa sulod. Moagi daw kini sa may hallway ug usahay mutapad po daw kini sa iyaha. Hait daw kinig tinutukan nga murag na ay daotang tuyo samtang ongoing pa ang mga lab test niya. Ang natingalahan lang po ni Billy kay labyan lang daw ang mao nga tawo nga murag wala lay nakakita ni ini. Nawala ra po daw to, unya wala na sad niya makiti diha misampit sa daw siya og mga pagampo. Pila ka mga oras ang milabay, human sa lab test og check-ups, negative ra daw ang resulta pong pasidoktor. Base sa mga gisugid ni Billy, bunga daw kadto sa iyahang pag-inom maong milabad daw pag-ayo ang iyaha kuno nga ulo. Pero nahibulong na gyud si Billy nga grabe man daw kaayo ang kasakit nga dili susama sa naandan nga labad sa ulo. Gaduda na hinuon si Billy kay basin wala baka siya padauti o dili baka na ay nagka-interest nga nilalang sa iyaha. Daghan ang midagan sa huna-huna ni Billy hangtod sa gisundo na siya ni Miss Vicky uban pud ang driver sa van. Gikumusta pa si Billy ug kun okay ra ba ang iyahang kahimtang unya gipangutana pud siya nga kung pwede ba siya i-outpatient atong higayuna. Maay na lang gali kay makapauli ra sad si Billy pero mopahuway lang usag gyud siya tungod sa iyahang nasinatian. Human og bayad sa mga bills, misakay na si Billy ug si Miss Vicky pabalik na ngadto sa vacation house. Pag-abot na nila, gipapahuway una si Billy unya gipalahos kini didto sa usa ka kwarto nga dili kaayo tantong saba. Pagdayon ng hapon, nabulabog na sad ang tanan kay si Billy nadunggan ug nakit-an na pod nga anaa na sa didto sa may likod. Tingala ang tanan kay naghigda kini si Billy unya nadatugan siya sa usa ka dakong sanga nga gikan sa usa ka patay nga kahoy. Si Billy Sir Kay, mura na pud siya gula sa iyahang kaugalingon ug tan-aw nako. Murag naa na sadto ang presensya sa usa ka nilalang nga anaa lang sa palibot atong mga orasa. Dali nga giligwat ang maong kahoy nga nakadamba sa may abagahan ni Billy ug nagpingit gyud si Billy ato sa kasakit. Mihubag gyud po dayon ang iyang tuo nga parte sa may abaga, hasta pud sa iyaha di ay mga kamot. Sa unahan, didto banda sa may kakahuyan, ana ako'y nakita nga nakabarug adto ug usa kadto ka babayi, Sir Kay. Kita nako nga gangisi kini siya samtang naglantaw nga nadatugan si Billy sa sanga sa kahoy. Tan-aw nako sa maong babayi, nakasuot kinig sapaw-sapaw nga sinina, unya dali kay kining nakaatras dihang nakabantay siya nga galantaw ko ato sa iyaha. Wala gyud ko kahibalo kun unsa siya, Sir Kay, ug taga-asa pud kini. Kalkag siyag buhok, unya hait kaayo kini og tinan-awan. Mura kinig mikatawa nga sama sa usa ka demonyo ug mihangad-hangad pa kini sa ibabaw. Gilihis pud dayon ako akong pananaw kay nakabati kog kahadlok tungod sa pumustura ug sa linihukan sa mao nga babay. Hangtod sa mihawa na siya ug tikwahaw lang nga nawalag kalit dito sa suotong bahin sa kakahuyan. Sa kwarto, gidala na sad si Billy adto unya wala na gyud kini mahimutang kay mura naman kini siya og naghalusinate. Naay gipangyaw-yaw si Billy nga wala namo mahisabti ug wala sad gyud namo makita. Dihang migabi na, dali nga misaka ang hilanat ni Billy ug wala na gyud mi makasabot kay kalit kaayo ang nahitabo sa iyaha. Didto,
May istorya na si Miss Vicky nga dili daw sa hospital dadun og balik si Billy kundili adto kini sa usa ka mananambal. Duda ni Miss Vicky, murag na interesan daw si Billy sa usa ka nilalang o di baka dili ingon na to. E sa tanaw ni Miss Vicky, murag gipaantos daw si Billy sa iyahang mga gipamati. Dito misturya ang usa sa amo ang kauban nga si Renren kabahin sa nahitabo pagkagabi. Gisaysay ni Renren ang tanan kabahin atong nilalang nga milagubo sa ibabaw ug ang paghagit ni Billy sa gituohang aswang nga bigambala sa amoa. Duda ni Renren, basin gibalikan si Billy kay wala pa mahuman ang kalagot sa nilalang tungod sa pagpamalikas ni Billy sa iyaha. Siguro, anaay nabuhat si Billy nga nakapasok og pag-ayo sa nilalang kay sa kadaghan namo si Billy man pud ang napahimungtan. Miingon po dayon si Miss Vicky ug kun ngano wala daw namo siya sultihi sa mao nga panghitabo pagkagabi. Tungod sa gisaysay ni Renren, napagtanto ni Miss Vicky nga dili gyud doktor ang kinahanglan ni Billy kundili usa gyud ka mananambal. Kay sa iyahang tan-aw, panigurado gipadautan gyud kini si Billy. Didto, dali nga miingon si Miss Vicky nga magpangutan na daw ang uban sa gawas kung aduna ba daw taga didtoa ang anaay kaila nga mananambal. Ako sa datong higayuna, gisugo sad ko ni Miss Vicky Sir K nga magpalit kog suka sa gawas para ilapat kini sa agtang ni Billy. Giingnan pud ko ni Miss Vicky nga magpangutana lang pud ko sa mga tawo nga masugatan kung anaabay mananambal ang dali nga masampit sa duol. Mitando ra pud ko ato ug miadto na dayon sa tindahan para makapalit nako sa iyahang gisugo nga suka. Sa tindahan, nagpalit na ko adto ug nangutana pud ko kabahin sa mananambal. Kalit lang, anaay usa ka babayi ang misingit ug didto namulong kini nga dili na daw maayo ang ako ang kauban tungod sa gihambin niini nga sakit. Natingala pud ko ug kun ngano nakaistorya man og ingon ato ang mao nga babayi diri sa ako. Dihang nakita nako ang hulagway, sigurado gid ko ato nga ang nagstorya sa gawas sa tindahan siya sad kadto ang babayi nga anaa didto sa may kakahuyan. Namulong kini pag-usab nga ang pagputol daw sa punuan sa kahoy mao daw ang ihang paagi sa pagputol pud og kinabuhi. Hinay-hinay nga pagputol, ang hinay-hinay sad nga masinating kasakit ug matagamdam sa tawo nga nagbuhat niini. Medyo nawindang ko sa iyahang mga pasumbingay ug murag na ay buot ipasabot ang mao nga mensahe gikan sa mao nga babay. Sa kahadlok, napaatras gyud ko ato ug dali ko nga mipalayo sa mao nga babay. Milakaw na dayon ko, palayo na pud didto sa mao nga tindahan. Nagdagan kog pag-ayo pabalik ngadto sa balay ni Miss Vicky ug sa akong unahuna, si kinsa pud kaha kadto ang mao nga babay ug unsa pud kaha ang iyahang koneksyon kabahin sa nahitabo kang Billy. Nabalik sa akong unahuna ang kabahin sa iyahang pasumbingay ug didto nabalikan nako nga nagtigbas man day pagkagahapon si Billy sa usa ka dakong patay nga punuan. Napagtanto nako, basi nasuko ang katong babayi kay giputol man ni Billy ang kahoy nga anaa didto sa may likod. Pag-abot nako sa ilahang ka Miss Vicky, didto anaa na ang mananambal ug kasamtangan kining naghimog ritual para kang Billy nga maulian. Giorasyonan na si Billy sa sulod sa kwarto ug nangisay jud kini siyag pag-ayo. Didto miduol ko kang Miss Vicky ug nag-istoryahan na mi didto sa may terrace nila dapit. Gisaysay nako kang Miss Vicky ang kabahin sa katong babayi nga nagstoryag mga pasumbingay nga nasugatan nako didto sa may tindahan. Didto mistorya sad si Miss Vicky nga mao sa daw ang nakita sa mananambal tungod sa gibuhat ni Billy kay aduna daw kunoy nasuko tungod sa pagputol ni Billy sa punuan sa kahoy. Napahunong ko sa ako ang pagstorya Sir K kay kalit lang nga nakita nako ang kadtong baong babayi nga naglantaw sa amo ang duha ni Miss Vicky. Nakita sa ni Miss Vicky ang maong babayi nga nag-aligid lang dito sa ilahang palibot. Ako na untang istoryahan si Miss Vicky nga mao kadto ang babayi nga ako ang gipasabot. Apan giadto kini ni Miss Vicky, sabay ingon niya sa maong babayi nga unya na lang daw kini mobalik kung mahuman na daw mi sa amo ang team building diriya. Napasiga ko sa ako mga mata pagkadungog sa gipang ingon ni Miss Vicky kay sa ato pa
Magkaila ra di ay kini sila. Ana pa'y mga istorya si Miss Vicky nga wala na ako madunggi kay hagawhaw kini nga may istorya unya saba sad kaayo ang mga iro. Hangtod sa milakaw na ang babayi ug mipalayo na dayon didto sa iyahang nahimutangan. Nangurog ko ato dihang mibalik na si Miss Vicky ug didto mipasabot siya sa ako nga caretaker daw kadtong babehana nila. Wala usa niya padyutiha kay wala pa daw sila maginahanglan og dugang nga tawo. Didto na pagtanto nako nga murag ana ay gitaguan si Miss Vicky nga wala namo mahibal. Dagdag pa ni Miss Vicky, giistoryahan na daw niya ang kadtong babayi kabahin sa gibuhat ni ini ug sa ako apo daw nga nahibaw-an. Uong pa ni Miss Vicky, wala lang daw makahibalo ang maong babayi nga kasamtangang adunay gipahigayon nga team building sa vacation house nila. Wala ko makasabot Sir Kay kay nahadlo ko nga murag nangurog tungod pud sa ako ang mga nasayran. Kung unsa man gali daw ang akong nahibaw-an, ihilom na lang kini nako ug kamirang duha ni Miss Vicky ang angay ug dapat nga nakahibalo ni ini. Naghilom lang gid ko ato hangtod sa nahuman nagritual ang mananambal nga giarkila ni Miss Vicky. Gialibiyuhan na si Billy ug hingpit na daw kini nga gipaayo. Grabe sad ang ako ang mga pagampo nga unta makapauli nami kay wala na ko mahimutang didto. Nailang nasad kog sugod kang Miss Vicky tungod sa amo ang gikasabutan ug sa iyahang hangyo diri sa ako. Mitando lang gid ko ato aron wala nay daghang langas ug mipasalig man pud si Miss Vicky nga maayo ra daw ang amo ang kauban nga si Billy. Dihang mibuntag na, miabot na gito ang oras nga nag-pack up nami kay dili na lang mi mopadayon sa uban pang activity namo tungod sa nahitabo kang Billy. Hilom ra pud ko ato. Unya duda nako, alibay lang kadto ni Miss Vicky kay basin mabisto ang ilahang sekreto nga nakatago didto sa ilahang vacation house. Nagkuha pa silang ambulansya para isakay si Billy ug naa sadto ang service van nga gisakyan namo pagpaingon sa vacation house. Gahulat lang miato sa go signal nga manglarga nami ug mamauli na sa amo ang tagsa-tagsa nga ulianan. Sa sakyanan, naghinukto ko ato unya lawom kayo ang akong nahuna tungod gihapon sa ako ang nasayran. Samtang naglingkod ko ato sa sulod, nakita pa man ako nga adunay gitunol si Miss Vicky nga kwarta didto sa mao nga driver. Unya kauban na niya atong higayuna ang kadtong babayi nga nagpakita didto sa gawas. Pansin sad nako sa maong babayi, hait kaayo ang mga kuko niya ug naa na sad kini hait nga ngipon nga nakausli sa iyahang may babaan. Napansin di ay sa maong babayi nga nakatutok ko ato sa ilahang duha ni Miss Vicky ug mitan-aw kini sa ako ug mingisi kalit nga murag ana ay dautan nga buhaton. Mipiyong lang gyud ko ato Sir Kay ug nakasampit kog mga pag-ampo nga unta mubiya na miadto sa lugar kay wala na gyud ko makasabot sa mga panghitabo. Dihang milarga nami, mitan-aw kog balik sa dapit apan wala na didto ang babayi nga nakatapad kaganiha kang Miss Vicky. Medyo miluag ako ang pamati dihang nakalayo nami sa vacation house nilang Miss Vicky kay dili na siguro mi masundan sa mao nga babayi. Sa biyahe, wala gyud ko makatulog kay nagsigi gihapon ko gunahuna kabahin sa sekreto ni Miss Vicky. Manglimbaw sa dako ang mga balahibo kung balikan nako ang kadtong babayi nga mitapad kang Miss Vicky kay murag mao gyud kadto ang aswang nga migambala sa amo. Sigurado gyud ko nga siya ang pakana sa nahiaguman ni Billy o giundang lang kini niya dihang giingnan siguro siya ni Miss Vicky nga nag-team building mi didto sa vacation house. Pag naog na ako sa sakyanan, mihapit usa ko didto sa simbahan ug nag-ampo ko ngadto dala na pud pasalamat sa Ginoo. Hangtod sa nakapauli nako ug mipahuway na dayon kay giduaw nako sa akong kaduka hasta pud sa ako ang kakapoy. Siguro luwas na tingali ko kay anaa naman ko ato sa amoa unya protektado pud ang amoang balay. Pero dili lang gyud ko mo kumpiyansa kay basin na markahan mi tanan sa kadtong maong aswang nga migambala didto sa amoa. Pagbalik sa trabaho, giistoryahan ko ni Miss Vicky nga magpabilin lang ang amo ang gisabutan ug unta dili kini dapat mahibaw-an sa uban. Total okay naman sa daw si Billy ug nagpaayo na daw kini didto sa ilahang balay. Didto giingnan gyud ko sa kamatuoran ni Miss Vicky
nga aswang gidaw kadto ang ako ang nakita didto sa vacation house nila. Apan dili daw kini aswang, nga manglapa daw kuno og tawo kay karni daw sa hayop ang panganon daw niini. Bisag unsaon pa sa pag-esplika ni Miss Vicky kabahin sa maong babayi, nakabati gihapon kog kahadlok tungod sa pagkangan nga aswang kini. Misaad sad si Miss Vicky nga luwas ra daw ko maski magkinaunsa kay gipatagam ra daw to si Billy tungod sa gibuhat niini. Nahibaon pud nako nga ang kadtong kahoy nga giputol di ay ni Billy adto daw mo patong ang maong aswang unya alatayanan sa di ay kini kun mo paingon daw nga mutugpa paingon sa vacation house nila ni Miss Vicky. Storya pa ni Miss Vicky, misugot ra po daw siya nga adto usa sa ilahang vacation house magpuyo ang kadtong babayi kay anaa daw mga kawatan ang misulay sa pagpangawat didto sa ilahang balay. Nahog og tigbantay daw kadto o caretaker ang mao nga aswang. Hangtod karon Sir K, wala gihapon ko makatuo sa amo ang na-experience didto sa vacation house ug ang babayeng aswang nga kaila mismo sa amo ang manager. Sa kasamtangan, anaa gihapon ko sa department ni Miss Vicky kay wala raman say nahitabo nga daotan sa ako. Hingpit na pud nga mi-resign si Billy, pila ka tuig na ang milabay kay milarga pud kini didto sa laing nasod. Unsa man gali ang sabot namo ni Miss Vicky, nagpabilin kini nga gitago o gisikreto lang gihapon kadto namo. Mao pud kini ang rason nga wala nagi out of town nga mga team building kay mahadlok sad si Miss Vicky nga mausab unya ang nahitabo sa mga staff niya ug ang taga-usa namo nga sakop sa iyahang tibok nga department. Diri na lang kutob Sir K ug daghang salamat sa paghahinog oras nga manarit kini ninyo ang ako ang gipadala nga istorya. Malaumon ko nga madungog kini unya diri nako sa inyohang Bisaya channel ug madalit kini sa inyo hapod nga mga suking tigpaminawan. More stories to come, kini si Charis, ug maayong adlaw kanatong tanan.